Mayong gabi day nimo da bro. Sige. Kanang nakita na ko sa comment section ba nga evangelist ka sa una sa Seventh Adventist bro? Sa una 14 years ko sa kuan sa iglesia ni Manalo. Oy, 14 katuig ko sa iglesia ni Manalo nya kadugayan kay basa-basa ko Biblia. Nahimo namang anghel sa may Manalo. Sige lang istorya ng ministro nga. Anghel naman noon si Manalo na noon niya siya ang Panginoong Jesucristo na noon nahimo naman tao. oy, naunsa. Sa batong nihawa ka. Oo, mo inong dani ang hawa ko niya ang akong igsoon lagi kay Baptist. Baptist man siya, magtutudlo ko sa Baptist. Oh, Gusto ay mapurme niya ang liyapod lagi once evolution di magukauyon. oh. Oo nga maglatugi minduha. Oh. Karon naapoy hingari sa among balay buhi pa na ito nga akong inaan inga naman ang mga sabadista ba Oh. kining nagbalay-balay sa amoa nya usa sa balay nga napuntahan ang amoang balay Aha. nya kini maay malagi na sila sa Biblia nya kini laging dating iglesia ni Manalo nagsige ra may tutok sa pastor sa ministro may ko kasabot kay sa Biblia mao hinungdan nga dali ra kay may nalipat tuto sa Badista karon di padaling istorya ing abot ang time nga murag nakita ko nila nga katong bautismohan ako nakita ko nila nga murag may potential ba bro may potential gamay lang Oh. gibautismohan ko nila nya sa madalit sabi gihimo ko nilang evangelist diri sa Batangas City gidala destino ko dito. Oy. Dayon. Oo. Daghan kog naloko nga to kay nagkapabunyag jud kog tulo ka jeepan. Ako yawa oy. Ayun. Pila ka katuig sa evangelist sa SDE? Ha? Pila ka katuig nagkuan nagsabadista jud? Kuan nasa sobrang duha ka tuig. Do. Naamo mo mga allowance ana pod. Nga magwali mo na way mga Naay allowance. Pero ingabot ang time nga medyo lamigan yung tani og makita ko nila dire sa kuanom. Makita ko nila ba sa live ta. Eh bro, kay naka-record ning tawag nako bro. I-post ako ni Facebook ron bro. Oh. Naglato kami ato ni Pastor Joel Romero kay kanang partikular ba sa iya manggong ipapugos ako ang si Ellen Goldwhite ko no propeta. Oo. Di man ko niya ang sabi niya sa akin kay Tagalog pa na niya sa Batangas. Oo. Ang destinado na mo nga pastor ingon siya nga hindi pa raw ako luto pala naging lay evangelist ako. Pero ako no kumaluto nganon dili man ko kumuto kang ang Ellen Goldwhite na propeta lagi. Onya abi ni mo bro. Abi ni mo sa tinuod lang abot ang Ginoo karon. Mga upat pala ko kabuan sige tan-aw sa debate nimo. Debate nimo kang Jando brother Jando Alabado kay brother Paul Alema kay Father Darwin Talibong. Talibong og sa uban pang mga kuan. Akong igsoon bro nga Baptist ay balik sa Katoliko oy. Di balik yun ay mas maayo. At saka ano? Paano gid siya kanang ingat to gid siya sa dito sa Quezon. Ingat to gid siya dito sa simbahan o nagpaano siya nagpabinyag siya o niya nangumpisal pagkauman. Ang sabi niya sa akin nung isang araw, parang ano siya yung coordinator lang wala siya igunitan kasi kanang simbahan nga gagmay bitaw bro o sa tawag ra. Kanang kapilya. Ano kanang kapilya ba? Kapilya Oh. Sincero kayo nga akong igsoon karon. Ang pangalan sa akong igsoon si Siganay Maluluyon. Usa na siya kabaptist pero karon talagang sige siya pangayo sa Ginoo. Nagpasalamat siya nga na buksan jud ang isipan. Bisag ako na kay suko na ako mga pastor dire oh.
Sa una bro, before ka nag-iglesia ni Kristo ug nagsabadista, Katoliko gyud mo puro. Ang akong nanay, ang akong tatay, mga Katolik sila. Pero Pero pagkamat ko na ko og buot, kuan ko ang akong nasudlan dayon kining iglesia rin Manalo. pertig yung ilada nimo sa iglesyang Manalo jud. Okay, ang unang natanawan din ako, lami ilang simbahan. Nya. Unya panduha, ang napansin din ako kanang lami ang ngayon lang simbahan niya. Ang ilahang babae ug lalaki nakalain. Segregate jud, lain na laki, lain bae. Oo. Di sabi ko, unya kay memoryado man ako ng ilang mga kuan bro, memoryado na ako ng ilang kanang pastor, may tono na ang magsalita eh. May tono. Kaya intuod ko sa ilang doktrina, lalo na basahon nila ni ng kanang ministro nito nga kanang Isaias 41:9, Isaias 41, Isaias 46:11. Ikaw na aking hinawa ko mula sa mga wakas ng lupa at tinawag kita mula sa mga sulok na pinagsabihan kita, ikaw ay aking lingkod. Huwag kang matakot sa pagkatakot. Maalam na ako ng ilang mga diskarte. Yung mga Mateo 16:18 na yan. Ang Mateo 16:18, i-direct rabadayan nila dito sa Roma 16:16 tayo. Mo na ilang. Why inongdan bro nga, why inongdan nga, nasudyo ko dito. Ilan dyo ko himuon dya kuno, pero wad dyo ko mo, di ko magjakuron, yun, pero 14 years ko dyan yun kay Manalo. Unsa may trabaho anang bro, unsa may trabaho anang diakono bro? Sige, lagdo-doawa ng mga kuan nga dili manimba. Mura dinig surveyor. Dayon. Pero ikaw, dako kaya ko pasalamat bro sa siguro kita tawagan jud ko sa Ginoo kay kanang ingat to bitaw nagsimba ko na to kauban ako ni akong bata ang gamay nagsimba may kada Domingo ingat to ko kay Father. Unya ang gusto na ko kay Father, ang request na ko unta mangumpisal ko bro. Kay nagpapasol ko daghang naloko nga tao ba naloko nga tao. Unya ang truth touch mao man gid ang tinuod ang simbahan Katoliko god. Mga referensya na ako mo na subaybayan ng inyong mga debate god. Bible ang amo ako kanay Bible alon man lang gumi sa una. Okay, kanay mga SD no Bible alon mo gino sila no. May walong na ito ko Father, di man ko pwede mabinyagan dahil di ko pwede makapangumpisal o kanan na ang dili ko mabinyagan sa kuan, binyagan sa deko bago mangumpisal ko nuko. Dayon, nabunyagan jud kas Katoliko. Wala pa gani ko mabinyagi. Kay ingat to na ko dito sa Don Bosco sa kuan, kailangan magtulo ka witness nga simbahan ko no. Unsa man nga simbahan nga witness? Kanang ibig sabihin na ang usa ka simbahan kailangan magpatunay nga tanan na ang wadyo ko nabinyagan sa Katoliko nya ang usa pod. Murag ganun ba? Ibig sabihin. So katong gamay pa ka sa una, nabunyagan jud ka si mama sa Katoliko. Namo gani ako ang gipangutan na ulhi na kay nangamatay naman ang akong ginikanan ko. Kuan bro, kung asa ka dapit nagdako, asa ka dapit. Kung asa ka lagi bro, makuan man na bro, matris up man na bro ang baptismal record ana bro. Kung asa ka nga parokya nabunyagan or gadako didto ka mangayo og kuan. Kini ni ang kining record sa baptismal nimo. Sa Masbate. So try dito sa Masbate bro. Try ka dito sa Masbate. Kaya dili na mawala ang mga record dito sa mga taong nabunyagan. Ya makita na nimo dito bro kinsa nga pari nagbunyag nimo. Ya mo na kung mangay kag baptismal certificate. Akong gipangutan na bro ang akong kapatid. Kanang baptist nga panganay nako nga balik sa Katoliko karon. Wala ko na bunyagan lagi ko no.
Aw, O hinungdan nga wagan ito inom? ugwa ka na bunyag eh. So, bot pasabot, dili ta makakuhag record ana. So, adto ka sa parokya bro, nga kanang willing ang pare mo bunyag nga walay daghang inada bang mga requirements nga paninglan kag tulo ka simbahan pa nga witness nimo. Oo. Pwede man na may mga pare uban bro nga walay kuskus balungos mo bunyag dayon. Gusto jud na ako nga magpabunyag ko kay gusto na ako mo gusto jud ko mo pabunyag kay mga sayop maning kuan akong na ako ang taong namatan og kuan ba mga doktrina bitaw. Ya gusto na ako nga mabunyagan jud ko sa tinuod nga simbahan kay lisoda aning sao man ato ani pagkaluwas ani ingor bang nas Biblia nga ang naa sa gawas kuno Ginoo ang muhatol. Mo gani. Mabitay nga na Hesus Kristo nga kana na ang Juan 19 sa may sulod ka mo nga rin kanako ang kisay mo sulod maluwas. Ano man nga kinanglan nga mo sulod kay naalagay gitukod siya nga simbahan. Mabitay na akong gipaliwanagan ako igsoon nga baptis. Sabi ko mo bito na nawagan ang Panginoong Hesus Kristo, ang Ginoong Hesus Kristo nga sulod ka mo nga rin kanako sa Juan 19. Anong gisulti na niya? Sabi ko sa kapatid nako, anong gisulti man ni Hesus Kristo nga sulod ka mo kari kanako ang kinsa mo maluwas. Kay naalagi sa gitukod sa simbahan sa Mateo 16:18. Kanang simbahan na wala niya panganli. Mo hinungdan nga pangadtuon ta niya sa history. Usa man ang mga history, ang mga encyclopedia kanang gituuhan sa buong kalibutan. Usa ka punti dito. Mao man din ang Romano karon kanang Katoliko gitukod ni Hesus Kristo nya ano. Naamatan rin sa Batista na atas baptis. Kana raman. Kana raman. Ingon ni Hesus Kristo, ako ang magluwas ani, ako ang ulo ani, ako ang lawas ning kaning simbahan. Isa man ang ulo, ang iglesia ang ni Kristo mo iluwason niya nga ang Katoliko may ang gitukod. Sakto. Pero ang bro, akong advice nimo bro, adto kag pare nga kanang dili na daghag kuskus balungos nga simbahan bro, ina magpabunyag ka. Unsa mangayo ka dito og advice nila sa mga dito sa kumbento kung saya ngayan buhaton. Kay na may uba mga pare bro nga daghag kay sila requisitos bitaw nga dugay kay ka prosesog bunyag. Maulagay abigay na ako nitong unang katuingat to na ko sa kuan abi na ako mabunyagan ako ba. Sus dili pa man kay pangatuon pa man ko dito sa ina dito sa Immaculate. Kay unsa may daw ilang ingon? Tuwa man kuno dito ang ingon man siya dito kinigod dire ang kining ginasimbahan na mo dire kanang kuan siya kanang medyo mga mayaman ba bro nga lugar. Kanang division bitaw sa umaga alas 5 may simba ang mga nakakotse. Nya kaning mga sa alas 11 na sa mga kagaya na sa amua mga natural na lang ba. Yeah. Ingat to ko sa kuan na amo ko amigo nga tiguang pod nga devoted pod nga Catholic. Ingko ko ba ni rago ko kani kay karon pabaya ko ani pang mag-upat pa ko kabulan nga nagsimbag balik Katoliko. Tabang iko nga moduol ko sa pare kay makikistorya ko kay magpabunyag ko. Uban ako nga. Ang pare dito na may sa sulod sa kuan. Ako laging isa-isay na ako ang mga sala lagi. Parte ng pagloko pa sa mga sa barista. Wali-wali ko nga dito nood. So, kaya gipangutan naman ko niya. Kuan, binyagan na kuno ko. Dito ra. Ingnon lang gud nimo nga wa pa ka mabunyag Ana lang kay wa magi og kanang subayon jud nimo tong ako ininong Ibig sabihin ako mabunyag Wa ka mabunyag kaya dapat giingon na lang din ako to ta. Ingna lang nga wa pa jud ko mabunyag sukad. Dayon alto lang ka pare bro kanang pare bitaw nga dili na daghan mangutanag kuskus balungos. Lagay. Dali kay si Father Darwin din magali na siya mo kuan di na naingog pangitaan pa kag kanang anana basta interesado ka. Kaya man maka ayo ara gipon ako gusto jud ko. Ato nga mo ang si kuano kato among paris-pres diri sa ona si Monsignor Ati Tabaransa. Pag maggusto kang magpabunyag, bunyagan din ka, di na ka pangutanog, papel nimo, unsay mga record nimo. Kinanglan bunyag dayon.
Nadasig ba ya ko aning kining pagkaning pagtuo sa Katolik abi nimo bro grabe gyud ang pagbasol nako ngayon karon kay sa una ako ra man ang yaga-yagaan ning mga yung Katolik oy yaga-yaga ako sa una makita kay kog simbahan Katoliko nya makita kog mga rebulto Oh. pastilan murag murag ako siya ako grabe lagi ang pagbasol nako ba kami magkapatid bro og magsultian ay me Oo. kanana grabe jud ang pagmasol namo nga ang tinuod noong simbahan ato man ang BIBI sa una nya mao din ni tinuod nga gitukod sa Ginoo nya Katong liman pa ka sa una bro, giunsa man nimo pag-uwa to mga tawo nga mabunyagan gyud ninyo bro? Oo kay nung una nung sa Batangas nung nadestino ako bro sa Santo Domingo. Oh, sana Tagalogo na ako para masabta nila dito, marinig nila sa Batangas. Pwede. Nung padestino ako bro sa Batangas City, dinestino ako sa Santo Domingo. Ang lugar ng Santo Domingo yun ay baryo. Daghang tao. Karon, ang diskarte na ako, nagibutang naman ko dito, magpailahil ako sa mga balay-balay, o nya, ang mga balay nga akong magtuon, na ay mga bata bitaw nga nang nag-eskwela. Karon ang akong himuon kay kamao man ko bro manggupit. Magalot. Oh, mangalutay man ko. Ang akong himuon, ako silang ingnon nga sa araw ng Linggo, ang sino mang gustong maggupit ako ng libre. Kasama yung mga magulang ninyo, yung mga bata simula sa grade 1 hanggang sino mang gustong magpagupit, punta kayo doon sa ganitong lugar. Pagkatapos, gugupitan ko kayo ng libre. Pero mayroon akong isang hiling, sabi ko. Kalahating oras lang makinig kayo sa salita ng Diyos. Yun lang hiling ko. Muna, mo hinungdan nga dagang kong naloko. May kondisyon pala yung gupit mo. Diskarte ba? Diskarte. Biliba lagi. Pagka ako magpabunyag na ako, gidistino na mo kong sa Bilibid, sa Persuan. Oy. Daghan na po ko dito, naloko na po. Nabunyagan. Balik ka na ako. Mabitaw, grabe pagbasol na ako. Ako yung ikumpisa na mo, hinungdan nga, mga impirno tong mga tawhana, gumika sa kuha. Ako yung ipangayo, ginako pasahilo, gini. Bitaw nga, kanana ang nung akong napanood ng mga debate ninyo bitaw, mga CFD. Kuan bro, nagkuan bitaw ng limbaw tong balahibo niya. Sabi ko, naglain na nga akong lawas ba, akong paminaw. Uy, sabi ko, nausa maning ako ang naramdaman karon nga. Murong ang akong kasing-kasing murgibiran naman lahi naman ning ako ang usulon sa akong pili naman sa Benista. Oy. Ang Katoliko naman mo, bitaw bro na itong unang nakaraang bulan na diri nagbalay-balay hilig man bitong saksi ni Jehovah bitaw. Na sila manuroy na. Manuroy na sila. Hatag og kanang invitation. Ang uban nato nga kanana ang mga kapatid nga mga Katolik na way alam. Makita nga makabarong mutago itawon sa balay. Unya kay ako kay na convert na ako naman ko na murag na ang ang doktrina ng bisag dili pa na ako kaya memorize ang doktrina ng Catholic pero medyo parang alam ko na kasi evangelist ako eh. Di na may naka-uniform nga nakabaro nga do kabuk pastor og ang babae tuhapon. Silip-silip man dire sa among balay, ako rin gikampay dayon. Kung pwede ba kuno ma-istorbo og mga pila ka oras, minuto. Okay. Pero babae mo, tawagin mo yung dalawa mong kasama pastor. Ayo halagi, sabi ko, hala, mura naman talog si FD naman nga bago pumuntahaning. Pagtawag ko sa tinood lang bitaw. Nangutana raman ko bro. Wala man ako sila binuange. Nangutana ra ko ba? Clarificatory question muna, sabi ko, paglilinaw muna, sabi ko, totoo ba na, sa unang sabi ko,
pwede ba mangutana? Sabi niya, oo. Kasi kami mga Jehovah Witness kami. Kami yung testigo. Kami yung testigo sa Diyos. Testigo sa Sabi Diyos. niya, sila daw testigo kaya witness sila eh. Maraming salamat. Ngayon, ang prefecture question ko muna, totoo ba na may itinayo na simbahan o iglesia si Jesus Christ? Sabi niya, oo. Mayroon bro, sabi niya, Matthew 16:18, pero maraming salamat na dito kayo nagtanong sa amin. Kasi kung magtanong kayo sa iba, magkamali kayo. Kasi hindi sila witness. Marat mura ba hinambugan ko niya? Oo. Karon, di. Ang naitabo, di, kasi ko sa dagang salamat nga sa imo dahil ko magtanong kasi kung sa ibang grupo, magkamali kasi hindi sila witness. Sabi ko, pag tanong na ako, isa Mateo 16:18, may tinayo sa Mateo daw 16:18. Gipangutanan na ako sunod bro, sabi ko, in man ay gitokod, og sa Bisaya ako ba? Dito ko no, sa Jerusalem ko no gitokod. Sabi ko, sige, ito na yung final. Kasi ang sabi nyo kanina, kung magtanong sa iba, magkamali kasi hindi sila witness. Kaya ako nagpapasalamat na sa inyo, kaya pumunta kayo dito, nagpapasalamat ako. Sa inyo ako ngayon magtatanong, natutuon ng tanong. Sabi mo kanina, si Jesus Christ nagtayo ng iglesia o simbahan sa Matthew 16:18 at doon itinayo sa Jerusalem. Kaya ito ang tanong. Bilang kayo nagbahay-bahay kayo, yun bang itinayo ni Jesus Christ doon sa Jerusalem? Ito ba yung sa inyo ngayon? Ito ba yun? Grupo? Ingo manoon siya bro nga, stop ko no. Oy. Itaasan na yan kanot. Stop. Sabi ko, bakit nag-stop? Ingon mo ganina. Pagtanong sa iba, magkamali. Tapos ngayon dito magtanong ko, stop guys. Inguli na dito. Wana. Madayon na pagkatana bro. Wana. Nilayas na ito. Naunsa na ba noon nga? Kanya, muagir na ba sila diri ba? Magduko na ba? Muyuko na. Magduko na ba? Parang kuana, nahihiya na siguro yon o baka naman kasi takot ng matanong ulit. Pagkarinong kan nga, nakita ang tagaglag ganina. Di man po na siguro makasom kuning kining ng cellphone. Dili bro, kay wala ko'y Zoom. Pwede man na siya, mag-download kag Zoom app dayon. Pasan ka na kog link dito, mag-open ko. Dinsod ka dito. Pwede man ko paturo lang ko sa kamao kanang kuha kay para makasulod ko sa imong ano ba para makita. Gusto na ako makita jud ko nila nga ang usa ka Sabadista ibalik na sa Katoliko. Yo, katong Sabadista pa ka sa una bro. Unsa man kay mga verses nga imong isultis mga tao para madanig yung mga tao nimo? Ay, maura man ay kadalian kanang 4:16, kanang Exodo 20. Kana. Kato pa mo na nya kanang Levitico 11:7, di mo ka og baboy, maura man ay kadaghanan. Maura man na, Lucas 4:16, sulod si Kristo, gihatag ang libro ni Isaias, nya Sabadista kunos Kristo. Maura man ay paliwanag namo, mao lang. Sabadistas Kristo. Basta ako, sabi ko, mabitaw nga, sa akong gigikanay nga Sabadista, kanang matanawan na ko sila nga mag-comment bitaw diha. Makatawa pa sa ilahan ko ano napa sila gi-edit karon natatawa nga lang ako. Salamat kayo bro, salamat sa time karon nga. Sige bro, kay i-upload na ko ni atong video bro. Ha? I-upload ako din ng video nimo, mag-editan pa na ko ni ko paningi kuan. Pero sa iglesia jud ko nagdugay, sa kay Manalo gi ko nagdugay. Lagi 14 years no. Mga sige lang bro kay sa kuan bro kanang sunod na mong sodere mag-zoom ko. Ako kang interviewon balik regarding sa mga kanin sa iglesia ni Kristo bro. Oo, iglesia ko ni Kristo ang mga paborito ng mga talata ng iglesia kanang Roma 16:16 gidoy. Sila ko na. Oo. Grabe ay
ang tono ra ba sa ang tono ra ba bro sa kanang ministro? Sabi ay maingon ra ba dahil ng ministro? Tayo po ay magsitayo, sabi gano'n. Ayon po sa tala ng Biblia, sabi gano'n, no? Ang Mateo 16:18 ay ganito po ang pagkapahayag. Inyo pong pakinggan. Ano po ang sinabi ng banal na kasulatan tungkol sa sinabi ng Panginoong Jesucristo na ang iglesia ay siya'y nagtayo ng kausapin si Pedro. Pero ano pong iglesia sapagkat maraming naglipa na sa buong sanglibutan? Oh. Ang iglesia ito ay walang iba ay ang iglesia ni Kristo ayon pa sa Roma 16:16. Si Rox mo kay bro. Ng iglesyang itinayo ng Panginoong Jesucristo na siyang iglesia ni Kristo. Ate pong pakinggan ang Roma ang Efeso 5:23. Basa. Dito ra kay naloko lagi kog may diha. Loya po ng tao, no? Loy lagi. Dayon, salamat sa time ni mo dere bro kay Salamat kayo sa imong live magpatudlo ko paano mag-zoom kay cellphone ra man gyud lagi bro. Sige mo kuan ra ko nimo. Para gusto na ko na ang kini ang di ba ang makita ang mabatihan ko ako lang tingog di ba? Tingog pero kaning atong video karon bro, kaning atong video call karon naka-record din sa ko ang cellphone bali i-upload pa nako ni ron sa Facebook. Pwede yan. Pero sa sunod, gusto na ako makita nyo na kung naon kay para makita nila nga balik magigos katoliko. Yo, di na ko balik sa lain. Di nagsamarista bro. Ingnon ka sa samarista bro, nai ko ano, nai 17,000 ang allowance, okay ra nimo? Tara, mabitaw tong akong itson. Ingon siya nga, pastilan sa amuha sa baptis. Gamay nga sa impirno. Makakawat lang ang tsinelas, impirno. Makakawat na ko sa kasakong bugas, impirno. Maayo na dress katoliko kay na purgatorio. Oh. Sabi nga rin ako, ingon ko nga, sakto di kaya ang katoliko, Manoy, sabi ko, Manoy, sakto di kaya katoliko, Manoy, tanaragot, parehas ang batas o ang katoliko sa address Pilipinas. Tanawara ko sa Pilipinas. Kapag ka makakawat lang ka mga usa ka sakong bugas, ang priso nimo na sa mga 6 months lang na. Pero mo patay na kag tao na kay parusa nga dugay. Ug daghan niyo kay patay. Mura na siya nagulagway na siya ang impierno kay daghan nga patay. Life sentence na ka. Life sentence na. At sa inyong baptist, makakawat kag plato, impierno. Makawat ka pilas, impierno, bugas, kakawat ka, impierno, makapatay, pares, impierno. Wala man sa inyo yung purgatorio. Sabi niya, pero sa tunod bro, sa tinod bitaw bro, akong kapatid karon. Naas kalsada, gibutang ang sound karon. Naibulong na siya. Naibulong ang mga silingan. Og nganong gipa sound diya kusog kayo sa daples kalsada ang mga debate sa mga safety diya sa inyo ang lugar. Iyahang gikuan yang gipang play. Lagi. Charo goy madani. Neto ko sa kadlaw. Si brother sa tayo nagtawag. May nagtawag sa ako eh. Itawagan ko nga ingon siya sa kuha nga mapabalikon ko niya sa 70 Adventist. Babalikon ko na pa niya bro. Mapakinggan to. Brother, nagsulti ka sa kuha nga mo balik ko diha sa imong grupo. Wala na bisa pa rin ligwatag bara, di na mo balik diha kay at makatawa lang. Zero. Dahil tinoko ni Jesucristo, anong anaman ko mo balik diha sa ito ko dagi sa Amerika. Mauman. Daghang salamat bro. Sige bro. God bless mo. God bless mo da bro. Sige. Sa sunod na magpatudlo ko sa pag-zoom. Sige bro. Para makapasok ko sa live. Sige sige, God bless. Daghang salamat. Sige. Daghang salamat.